kalsada. Hello everyone! Ayan, meron na naman tayong pupuntahan kasi nakita tayo ng isang Good Samaritan dito na bumili ng suman at something snack to feed an old woman na living alone, na wala siya raw kasamang anak. Alone nga alone, mag-isa. Kaya nakakawa raw dahil matanda na, walang nakakatulong. Okay, tanggalin ko raw to. Walang nakakatulong sa kanya, kaya nakita niya kami na pumunta dyan at sumaklolo. Ngayon, sabi niya, from here, 300 meters, more or less, ang distance, diretso dyan sa Barangay Road, ay puntahan natin. Tingnan din natin ang sitwasyon. Baka sakaling yung mga may awa, medyo may konsensya dyan na magbigay kahit paunti-unti lang. At tanong natin kung sino ang tawagan or i-text ninyo or padalhan ng inyong tulong. Ha? Let us go. Okay? Let's go. Yung ano ko. Ay, yung matanda ko. Siya, yan ang matanda. Kainin niya yung matanda. Nawala raw yung anak niya. Nasa Davao daw. Pinabayaan yung matanda. Matanda na pala. Hinahayaan na. Hindi na nakikita. Medyo talaga. Video mo itong kalsada. Puntahan natin yung matanda ko na. Pero hindi ko At matanda. yung kalsada buti na lang at 4-wheel drive itong ating lumang sasakyan at maraming lubak guys. Yung matandang yun na naka-blue, yun ang nagsabi sa atin at siya raw ay sundan natin. Medyo malayo na yung pinagbilhan niya ng Bakit ano ka, naman? snack. Ha? Natawag ni pumunta ng platsa. Oh my God! Sumama Kasama pala yung mga bata! Sumama sila. Sumama pala mga bata. May tao pala doon, hindi ko alam. Ayan guys, at sana naman ay mapakinggan tayo ng mga ano dyan. May extra kahit pa kung konti-konti lang na tulong. At ano, ibigay natin yung number nila. Kung ano ang mali ko, di ko kinuha ang number pala ni ano, pero nandito paano kaya? Dito na lang iwanan to sa sakyan nila. Hindi ko nakuha yung number nila, nakalimutan Ano ko. yan doon? Hmm? Balikan mo mamaya. Balikan ko mamaya kung saan ibigay yung tulong. Yan. Okay, Kasama din na. let's go. Cover mo ka. Wala tayong dalang. Darang burger. Ako, naubos lang bigay doon sa kabila. Paano yan? Yan. Sana hati natin yung ibibigay. Konti lang yung dala natin. Akala kasi natin isa lang bibigyan natin. Dalawa pala. Nandito pala sa kabila. Yan. Sikap ko nung kayo. Yung short yan ano. Aray, may slide ka na po ha. Medyo maputik po, konti. Nasa probinsya po tayo. Maulan po ngayon, kaya pasensya. Ito pala ang bahay niya. Tanong natin ang pangalan niya. Hop, hinay-hinay. Basta ang ano anak ko, may slide ka ha, putik. Ang pawa may kuwan. Nangitarin ko sa kumbag, mauna, katagla ng ako mga butang diya. Kaningita ko sa kumbag, ang gamay, nagsubra sa kwartang, gamay na lang ito kwarta ha, mauna lang ito. Ina, naun sa banga. Gamit, ang gamugado ha. Kuwan, pauna lang. Maayon pa na. Kay wahid, di, mangayo, kay gobyerno man na. Oo. Ikaw man kamugamit ka ng abogado nga na ang kwarta. Ayo. Ayo. Ikaw man eh, huwag man ko lingkuran, dire. Okay ra. Makatindog man ta. Sige lang, ma'am. Bisita yung taon, bisita. Unsa may ngani mo, ma'am? Ha? Unsa tingani mo? Pelomena. Filomena, apelyido. Kaysa man yung taon yung Dili. Unsa apelyido ni mo, ma'am? Apelido, solte. Para makita nila sa... ang akong bana. Kaduhan naman kung kumabiyuda.
Kaduhan ako maminyo. Kaduha na maminyo. Gwapa manggod ka, ma'am. Mo trapod ka. Akong ba ng primero, gasok ang apelido. Gaso. Dito. Ay, ba ito? Mahuko. Sige. Karoon pa maguko na uli, ma'am. Igon sa dini mo si ma'am na, sir. Ulay labot. Wala labot lang pagka maayuhon ni mo, sir. Ay. Oo. Reporter. Oo. Gusto bang reportera sa mga radyo? Di, Personal lang. Personal. Personalan, walang labanan. Walang labanan. Ay, Personal hello, lang, ma'am. personal. si ma'am, oh. Diri ka lingkod. Ito na kong pangita sa kong bago. Personal lang ito, ma'am. Walang gobyerno, walang ano. Sariling vlog lang ito sa YouTube. Small YouTuber lang po, pero humahangad na tumulong sa mga nangangailangan. Baka sakaling may maluoy na to, baka sakaling may Gusto maawa. lang mo tulong. Diri. Sa lay anak, Sa Davao. sa Davao. Pati sa niya ako no pinagkuan, nag-atiman. Nasa Davao yung Pero anak. kibo ang anak niya na. Kabo. Kay Bao, go. Pila yung anak. Sara. Isara. Baji laki. Baji, nanatuguan ang 71 na edad. Naaguangon na po. Buwan ang ginay yang pagtanda diri arthritis na to siya. Hawa mo day. Away ko panudlay ani. Walang lang. Okay ra, gwapa ra man gihapon. Nay. Gwapa ra gihapon Ako nay. unang baan na inday, taga Bunbon. Oo. Gasok ang apelyido. Oo. Unya, namatay na, nagminyo kong utro. Oo. Ang iyang apelyido Silangga, taga Romblon. Patay na sad. Biyuda na yun ko, nag-uwiba na. Unya, ang akong apelyido sa dalaga pa ko magunsa. Magonse. Okay, mao na siya. Magunsa. Magonsa. Magunsya. Magonsia. Ay magunsya. Magunsya. M-A-G-O-N-N-C-I-A. Bay tagi. Ba, okay na okay Ang galing pa rin eh. Nanay This coming. Pilay edad ni mo di ay, ma'am. This coming. Nakabati. August. This coming August. 91. 91. Wow! 92. Celebration. This coming. 92 na ko, 1929 ko mataw. Okay. Mag-92 na siya. Tingnan mo siya. Nagapalakaw na sa 93. Oh. Karong August, 93 na ko. Oh my God, tanawara. Galing. Sa bay. Maabot pa naglakaw dito. To mo Ang galing Nakalaw pa siya. Exercise pa rin, naglakaw-lakaw. Dili dai sa nili. 93. Karong Kaya itong pod. Wilson pa ko, 93. So, meaning, ikaw na, usa ani nga nagpuyo. Kamilo Ako ha. ra, Ano ko kini babaw? siya, kini siyang lalaki hindi Oh. siya ang nag-alaga na ko niya to. Oo. Niya kay nakustudiya man siya sa kuan, mangadang di kuan siya sa naiyang kaso. Ako na lang yun. Oh. Pero siya diri siya sa taas, Sa kaya taas, ako diri okay. silong. Okay. Kini si Gloria ako silingan. Kini Gloria na siya na Sige priso nga mo na ko diha kabuan. si Gloria. Ay akong gipatiman. Mauntaw na siya Karon Ano ako na na priso man ka, sir? Kanang gipasanginlan ko og bata nga ako kunong gigakos pero wala. Gipasanginlan siya sa bata daw, gigakos niya murag molestation. Oo. Di pariso siya 2 months. Ang He was in prison for 2 months, that's why pagkakustudiya na niya, he left. Laki na siya. kuan na siya. Mama, ano lang pangalan niya? Kalimot ko. Filomena. Filomena. Akong silingan mo, na He left her. naman siya dito na mas prisuhan. Siya yung taon ang nag-alaga na ako. Nagpakaon ako. Mauna lang bagwa pa. Dire ko tayo gidaan si babaw. Matay ko diri. Mayuhon po si Nandito ka ma'am na? kay Karon pa ko na uli. pasagdi. Mao na nga akong gitawag Mayuhon siya. kayo sila kay bisag Siya unsa. ang nagkalam. Kan man dito. Nagkalam Kan na lang ako. na-report na mo ba? Wala naman siya. amin. Wala naman Ito siya lang dito. May na-report kaso kaya. siya. Nawa, wa jud ka pasagdi sa Ginoo. Nagiapoy makatabang, di ba ma'am? Mayo para No? kita sa ano ba? Tanawa siya timing to ami didto nakakita siya namo nga among gitabangan tong isa pud nga nanginahanglan didto gitawag may paari diri. Ang among purpose nami da nga mga goods pero nahurot na mugda didto kay kadto ra may among purpose ganina. Sabi na mo sila lang siya Mao lang ba? nang pasaylo ami kay wan nawa nahurot tuwa tanan dito mo nga buga. Balikan na to, balikan na mo.
Balikan lang siya. Pero mubalik na lang mi puhon, ha? Mubalik na lang sila na puhon. Oh, puhon ha kay wa naman tong dala namo kay Kaya abi may na mo gidala kusara sila man to. hinabang to nahurot man dito. Unsa man din. Abi magkagwa ka dire. Ay, mga goods nga para nimo. Mga bugas, dilata, nan noodles, unsa Balik na lang to, kuno mga sila. kinahanglan. Puhon ha? Makaluto pa ba di ka, nay? Makaluto Kamuag pa na na sa siya. Tagaanog ka. Kay ba pong langag? Ang anak niya, Hindi no, oy, pasigdan kay masulog. isulti, ang anak niya na ako no sa Davao. Oo. Davao ba na? Pila yung anak ni mo, ma'am? Oh. May anak ko, duha namatay ang usa. Usa na lang. Unya, naapoy usa na kong anak, Tumboy. manabilin, masakiton po. Oh. Pareham eh. Pareha mo. Masakiton ko. Unya, layo po siya, to po sa Davao. Na yun ko, una usahay, magabi din he, maghilak ko, mag-im ko ginoo. Kanus pa man ang taon ko, hatagi o kalipay, hantod karon wa man yung ko magbalipay mong kay kun wala pa yung ko tabangan ko ginoo nga kining gabi huna ako ra usa. Luwa sa taon ko kay way makatabang nakuha ko'y parinti diri. May parinti ko, piltuan dito sa isla layo, sa ubay. Sa ubay. Akong parinti. Unya, ni ang taon ko nila, itabangan ko nila kay siya ni Adto, wa ko kaila niya. Ang iyang anak, nag-eskwela, nagian man ko din yung naghilak. Naghilak ko kay gutom ko. Oh my God. Yun siya, lula, nga nung naghilak man ka, ko naghilak ko lula kay gutom lagi ko. Mingon siya ay nagsaba lula kay mo adto ko sa amo, magkuha kong pagkaon. Mauna to, magsige na siya hatod-hatod ako, hatod na kaila ko ang iyang inahan. Iya kong kuan nga lula dinhi na lang ka sa amo magpuyo kaaron mabuhi ka namo buhion ka namo di man ko angay mo puyo sa ina kan na may ilang video kay saba man kaayo Mao ba? karman nya maglain man ako Pwede siya ulo makapalit ito. di lagi ko ganahan sa inyo na inyong video kay mo tuma kiri siya daan na ni siya na kung sa una pa dugay na kong nabiyuda hapit magnapo katuig na sa ikaduha ng kumbana. Siya nag-adaga yung ginako. Unya, lagi kay naman siya kaso. Kanunay siya patawag dito na maposturiya siya, di nakabalik. Muna nga, ni sulti yung anak kadaga nga adto ko sa ila pa po ya. Aron na ay makatimanan ko. Naminyo naman ang yung anak dalaga. Muna nga na kumupuyo sa ila. Kay ko sa may kapusano na kumupuyo dire wa naman tong dalaga. Nagkuan ako. Tanyag ani pa po ya. Muna din hinalang ko kay gidapo ko ang kuan ko ang bitar po ko sa iyang anak. Naman iyang anak niya. Mga kay kuan inday sabit. Asawa ni Bindi. Ingon siya na ayaw na kabalakan na kasabangan ka na muna. Muna, itabangan mo. Karoon kay siya may taghatod akong pagkaon na nakulong nga siya. Mapos siya kay may kaso siya. Siya na lang ang taon mo naluoy na ko. Kuha na ko niya pa Mao lagi gadada siya suman. Hatdan ko niya pagkaon diri. Magabi na gani magabi mag-uwan maluoy gani ko. Kaya naapay iyang anak. Maayo gani kay okay man pud ang imong higdaanon, ano? Bulin Ha? pagtawag. Kulay ko sa katugnaw. Saka unsa kustaa. Unya kay unsa ka kustaa mahuguya ko sagdan. Sos di ka kasaka ni oy. Ginoo ko ayaw sa kasa. Diha ra ka. Diha na lang gud ka. Ginoo ko na. Gusto siya nga mo abot pag gano'n siya 100 na. Sige kung ampo, sige tabag-ampo na. Uy, susaya, sili-sili, manilhig na sa diri. Manilhig pa. Oo, manilhig siya. Kaya pa din niya manilhig. Wala pa Sabay gani. gani gay kog luto dai. Usahay malit mo ko kay ako ra isaon dyan gano mo sa. Dosi ko yung anak. Oh, goy ginoo ko. Gamay ra man pud imong anak. Dosi ra man o sa ramang dosina. Kuan mo na Mara-mara usahay. ka pagdaga. Utana unsa ko ninyo ma'am. Ano sa ma'am? Unsa man mo ma'am mga social worker mo? Dili, kanang private Ang vlogger. private lang di ay. Kanang vlogger ba? Kanang ang among naa sa YouTube na mga palabas. Relihiyon. Relihiyon, Katoliko. Ma'am, Mga putis, magtabang. Sila, volunteer lang sila Ah, sa volunteer Katoliko. Ah. O nga, gusto sila nga, vlogger ba kanang naay sa computer ba? Sa computer. Mailado sila nga mo ni lang private ba nga pagtabang. May foundation mo. Dili. Dili. Kana kinaugalingon ra ba? Kanagwalingon private lang. Oh, kami ang amo yung tema sa pagka-vlogger kanang mutabang mi sa Christian. mga
labi na karong nag-pandemic kaning naay COVID nga nawad-an og mga trabaho. Mga frontliner Oh, kanang mga nawad-ag trabaho karon nga naay COVID kay naamay nag-close nga mga negosyo. Daghan kay na bankrupt. Kami ang magsabwag sa mag-anunsyo sa mga tao nga kani siya na maligya og tanom. Nga na, labi na ng mga namaligyag tanom, diri sa Kalapi balik-balik na may sige mig announce nga kani siya na maligyag ingani. frontliner gihapon no. Oh, ana. Kay sa panahon sa pandemic ang mga frontliner maugod kanunay magsuroy maghatag og hinabang. Oh, kanang onya kanang yung wala like swab unsa na sana kana bitaw karon nga ipanghatag sa gobyerno na kalimot sa ko. Citizen. Kaya nga anak swab na. Subtest. subtest para sa COVID. Naabay sa ihatag nga para sa mga gobyerno nga ihatag sa mga buhay trabaho. Panagaan nila. Ay, kanang mga hinabang ginagmay. Ano gani itong mga tao nga wa pud matagay kay kini laging daghan man pud niya wa paigo ang ilang Usahay, ingana man gyud na parehas nimo. Wa man mahibaw ang gobyerno. Maunang niyami kay aron pud makadungog sila sa mga maluoy diha nga opisyal ba diha, ordinaryo bang tao, Challenge sila. mga naa sa abroad kay kani worldwide man ni, moabot man ni dito Amerika, Korea, India, asa na dapit makaabot maning balita sa mga mutanaw, depende. Ako gisyatan ko sa kanang among silingan ang iyang anak. Oh. Iya kong gisyatan kanuna na kong gisyatan kay iya lagi ko patabangan wa may respond dugay naman. Mao ba, wa tingali ka kita. Gisyatan niya. Wa Kay- makakita. Unya wa kay baw sa sitwasyon. Namang goy mga sitwasyon usahay nga og photo lang. Dili mo tuo ang tao kay daghan kayong scammers. Kanang scammers mo gamit og photo kay aron makakuha og kwarta. Karon ingani og pananglitan naay mo tabang ninyo kinsa man nga telephone number or bank account or asa man ipadala ang tabang kaninyo. Mao nay pangutana nako. Kay di man gyud iwasan nga muhatag gyud sila panabang kung gusto sila. Kanang inyong itabang kintay pananglitag mo tabang mo nako. Diin managikan asa man ang source. Private. Di private pod kanang mga tao nga makatanaw. Dili sa gobyerno. Dili. Dili wa pod ta may baw galig ang gobyerno muhatag pod. Kay usahay basta moabot ang balita kami ning hatod ramig balita kay ron sila may baw nga naay nanginahanglan. Pasalamatan na lang nakundaan bisan og wa pa na pero mo manay ingon tang in advance. Munya akong salamatan kung kamo magpakabana nako. Akong ihangad sa langit. Mao pod ni amo. Hinaot po Iampo na mo sa Ginoo nga intang. Maluoy Ang sila. mga tao bitaw nga muhatag na kong kinabang, iampo man ako. Sila, kaning mga hatag na kong ana man pagkaon. kita. Pirmi na kong iampo sa Ginoo nga malayo sa mga kubik. Lagi. Kaya laguon man ko, kaya kung makubik na, kinsa na may muhatag na kong pagkaon. Ginoo nyo sa inyo. lagi. Nga makubik sila. Kaya di na kong matagaan o Oh my pagkaon. God. Manawa may makubi dili. Unya. Pirmi kong nag-ampo nila. Unya pananglitan na itabang para nila asa man nila ipadala. Dili ra sa kuha. Asa man? Karig na siya kari. Asa man nila ipadala ang panabang para nimo? Diha ra. Ha? Diha. Ni ay akong telephone number or contact number o kuan mao ni akong ngan. Mao ni ang YouTube channel. Galig manginanglan pud ka. Taguin nanay. Salamat na lang, ma'am. Salamat na lang Og sa inyo. pananglitan kuan. Pagpasalamat. Nara i-dial nimo sa cellphone ug kinsay masugo nimo kung gusto kang mo kontak ha. Okay? Salamat Palitag ano? Onya. Gani kay na Palitag ano mga dito sa... private day kani ko. Ningkaon na ba ka? Ha? Nakakaon na kagpamahaw mura gadasya kapag kaon maayo mo siya kaayo buutan. Ipakaon na rin. Tag. Wa pa mo nito sa iyo pamban. Naapoy gidara mong bugas dito, mga kuan gun goods, mga kuan pero wa man mi kay baw nga nakakadiri. Usap man gud ko kay kaning laway na ko basta mo istorya ko. Ug di na ko ang ana mga hulog. Amo ba Ginoo ko. Wa naman ko ngipon. Wala ko ngipon. Intan si ma'am. Nay buwa pa ka mo
busog. Siya man na, mangaon ka, gano'n kanang litsong manok, mangaon ka pa. Makakaon pa kag lechon manok? Di Ah. na, Dili na. Dili? Ngano magkanay mag-usap. Prutas ra? mangga, dayon, hinog, hinog. Siya nga pangutanon ba? Sa tayo pagkaon. Mag-usap, maghug, mag-akong daway. Unsa may imong gustong kanon karon? Ah. Makakaon pa kag mga karne ana, manok? Kung kaong baboy, Ah, dili. Ang manok, dili pod. dili po. Kaya naaman ko kidney. Ah, unsa may imong makaon di ay? Pwede. Isda na yun. Isda. Okay, isda og mga prutas, ana. Oo, labi na ng prutas. Oo. Paborito din ako. Unya. Bitaw sa gusto niya ni ang lalaki. Prutas Kaya yun paborito umani niya. tinusan ako. Oh, very good bantog ra. Mao na secret niya. Awata na nato ha. Awaton nato. Hinog ang karne. We will imitate her to eat Mangga, bisag- healthy foods, fish and fruits only. Tan, Vegetarian. Vegetarian talaga. utanan. Karne. No to meat. Okay. Remember that Ma'am Feli is 92 years old, going to 93 on August. Augustine. Mag-93. Augustine? Una ko, Oh my God, Augustine! Oh. Birthday mo? Parehas mo? It's my birthday. Parehas ka birthday di ay. Oh, parehas tag-birthday. Hallelujah! Bantogram Filomena. Oh my goodness. Agustin ang akong birthday. Kaya pala Feast of Filomena. Agustin. Mao din na. Hindi katoliko si Lunay. Ano siya? Dili di ka katoliko. Hindi siya ano sa mga devoto. 70. Adventist. Ayun. Adventist. Very good. Mayot ano ang Ginoo niya espiritu yun. Oh, espiritu. Adventista ba? Oh, Adventist. Kanang magpahulay sa badok. Oh, lagi. Banto ka rin siya mga Siya, katoliko Oo, siya, oo. pero ako lang sa gidawat, kaya naghatag man siya kaluoy Oh, na. lagi. Well, dili man na sa relihiyon, bisan pa kung sa relihiyon. Muslim naman mga Ang vegetarian. tao Muslim. nga, maluloy kung tinabangon, bisa kung sa relihiyon. Oh, Mawa mag-agad sa relihiyon. lagi. Sigun lang na sa dikta sa ilang kasigan. Lagi, tinuod na. Kaya ang Ginoo magtanaw nato bisag unsa ka pa. Kana lagi kanunin akong sulti. Ang kasing-kasing sud sa kasing-kasing may gitanaw. Importante daw. Oh, mauna. Nawala yung Tagalog na ang kagandahan ng isang nilikha ay hindi palabas lamang. Ang tunay na kagandahan ay nasa kalooban. Ang galing! Ganda! Makaanyag, bisag unsa ka matahom nga babae, pero di wala sa kanyang muna nga nag-presences ba? Oo. Presences lang. Oo. Pero ang tinuod yung kunong matahom nga nang ang kasing-kasing Oo. matahom. Mao gyud na Tuad na tinuod na. kasing-kasing. Kay mo man ay gidawat sa Ginoo. Mao gyud na. Kasing-kasing. Oh, tinuod na. Tinuod na. Ana, maminaw mo ha? Mga children, taga-disaman mo? Silingan ako na dito. Sakay man sila god. Mga gwapa-gwapo ra ba sila mga Imani cute ha, ang kayo? kagandahan, dili sa sura, kundi dili Sa kasing- kalooban. kalooban. Ha? Sabi Ng tayo- pagkamatinibangon, sabi tayo akong higala, katagod. nag-ingon ako nga, yun da, nanay, mangnanay na ko, kung kinsay mo hatag ni mong hinabang, dawata lang na nanay, ayaw ka uwaw. Kay kanang naghatag ni mong hinabang, gigamit na sila sa Ginoo. Ginoo. Aron tabang Oh. nimo. Muna, I believe in that. pasalamati na lang I na. believe in that. Kato ko nung tabang na ko, Oh. gigamit sa Ginoo. Ginoo. Aron Instrumento sa Ginoo na. Oh. Munang dawato lang ko Oo, natin sa kana. ihatag nga hinabang. Dawata god. Kinasing-kasing man po. Di ba ta magminaot ba? Nga, Oo. ayaw pero una-una gusto di ay Oh. pero. Ay, wag nang payaw-ayaw. Maging totoo na. Dagaan Magpa ayaw. taas bagar mo. Kanang inyong gihatag makahimo man ko ana pagpalit ba? Oo. Ana. Di ko na Taas o maayo. garbo na. Mm. Mo na yung number 1 dili gusto sa Ginoo. Magminaot. Oh. Dili gusto sa Ginoo nang magmataason ka, ma-pride ka, dili. Prangka. Oo. Balibad pero dako di ay gusto. Mo na. Dako dito sa loob. Murag Oh. ka ng budget. Mahay ra iya, no? Dawato na ko. Oh, maampay man dito, no? Oh my God. Ay inyong ihatag nga ko akong dawaton kay gamit mo sa Ginoo. Oh, lagi. Kaya niingon man ang Ginoo, kung wala ka na'y ginikanan, wala ka na'y igsuon, wala kay bana, wala kay anak, ni apa ko.
Unya ang Ginoo di ba man mo makita nga maghatod og pagkaon nimo. Oo. Mo gamit sila Silag tao. tao. Oo nga katong tao pud nga dumo og kasing kasing Oo. maaghop maul mo hatag. Mo man na. Tinuod na, sakto na yang giingon. That is a message from God. Maudi ay You listen. Kanang ako ra usa diri ang ko Ginoo tinuod jud ay ang imong gisulti. Nga ug wala koy mga kabanay na apaka kay ang mga tao nga di na ko kabanay naluoy na ko. Oh. Tinuod Ingon jud ko na. rin ako ra usa. Mag-istorya ra ba kung ako ra usa. Ngayon ko nga itaw nga makapaniid mo yun, nagbuang mo siguro ni Bayala. Istorya mo ra usa. Oo man na. Mamuingon ko nga Ginoo. Oh my Tinuod God. ang imong gusulti. Nga dili ko mag-uul nga wa ko'y kabanay. Kay doon na pa di ay maluoy na ko. Tinuod. Na imong ligamit. Ligamit. Oo. Lagi. Iampo ko dahil. Tanawa na, dito mi dito, unya nakakita siya. Nga layo manunta mo diri. Di ba na timing ato ka dito. Kadto purpose na to ng God na moadto ka dito. Kay tuag vlogger. Maunay gisugo na ko rong adlaw. Ingon tingali siya. Giinan ko Wala sa na, ako. ako diri karon. Giinan ko sa kong anak. Huwag na lang nimo pa ipakuan kay kanang maikog ta. Mga. Ah, Pero wala kong patuo ni ari ko diri. Ako lang kagisulayan. Ah, okay. Ginag bita ka if you want to help. oo. Ito nga. Okay man ka mo tang gida to ka. Maluoy na lagi ang Ginoo. Di ta pasagdan lagi mo na akong giingon unya. Faith lang. Then trust him. Pag nagpray ka, tuuhan gyud nimo nga mahitabo ng imong gustong mahitabo. Mo manay panalangin sa Ginoo madawat ko ninyo. Oh. Sa imong Just gitugatan, pray. imong maani. And then the faith, yung strong faith ang kinanglan nato kay Dain po ato ma'am. oh saman. Hain man mo magkuan ron. Hain mo Tagbilaran migikon Hain mo ko. mag-star. Tagbilaran pamigikan. Tagbilaran. Oh, kani akong anak, akong Ang cameraman. Anak nako, gamay no? Gamay ra? Ha, And then akong bana sa man yun ang inyong residensya. sa Bool, Tagbilaran. Tagbilaran ra yun mo. Oh, Tagbilaran ra gyud. Oh, di ay, taga-Buhol ra yun di ay mo. Oh, taga Bohol rami. Ikaw taga Kalapi man jud ka na? Dili. O dili pod asa man? Taga-Pundol ang among kaliwat. Diya, Pundol? Doon. Pundol doon. Pondol Loon. Bohol ra gyapon good. Unya, pag kami niyo sa akong mga ginikanan, nimpad sila dito sa isla sa Ubay. Ah, maunang to ang paryente ni mo sa Ubay pod, no? Okay. Kayutan na. Nakaanhi ko din he, kay namin niyo ko taga din he. Okay. Taga Bunbun. Oh. Namatay na ako atong primero na kong bana. Oh. Unya, kay Adventista man lagi ko, magsimbahan ko na may Dire, simbahan oh, ng na simbahan Adventista. dire, okay. Magsimbahan ko. Oh. Unya, ikaduha na akong bala, kung namin niyo ko pag-usab. Oh. Unya, nakailan ako ang anak ni ining lalaki. Oo. Nga nagkuan ako. Nga, tagaan mo ginabang kanya sakit man tong ako ikaduhang bala, sakit og diabetes. Ah, okay. Wa na siya trabaho, lisod-lisod na na. Ila kong tabangan diha. Nga, bisita sila namo dito mis bonbon magpuyo. Katong Oo. ipuyan pa sa ako ng unang bana nga buhi aw na sa buhi kami, namatay naman. Nga dito, maadto siya dito, dadaan may mga bugas, dadaan may mga kalong, bisag sa lalay, dalalaw. Muna nga, nasuon daw sila. Pagkamatay na sa ikaduha na kong bana, wa na ko'y mahimo ka. Wa naman yun ko'y masampit. Maulang ko nga, ang sumakay akong buhaton, mangulit na lang ko sa Kalapi. Davao, unta ko kay Davao. Amay akong anak sa Davao, sa Davao. Masakit yun man po akong anak. Mao lagi lang giingon. Paguli daw diri ka na po arthritis. Wa ma ang gibuhi dagay kuno siya siyang amo kay nasakit man po siyang diabetes. Ang diabetes Arthritis. Lagi. Una nga gibuhi na lang siya. Mo tawag ra akong anak na ayaw na nang pag-ari diri nga kay duha na tang pakanon sa akong amo. Diha na lang ka. Naaman mo mga adventista nga maluoy mo diha. Mao na ang iyang anak mo naluoy nako. Karon kay na kuan masya kaso lagi kay siya man yung siya kipapadang mong nag-atiman nimo ma kaya kami busy ni na man po gamay na mong negosyo kipapa lang mo na siya nag-atiman ako karon kay nadaot na magikay na aman siya kaso karon gipulihan na pud ko sa akong pilingan kay naluoy lagi Lagi.
Maayo na lang kay maayo mga silingan. Katoliko. Salot yun ninyo. Maayo mo mga kasing-kasing bisag 12 kabuk iyang anak. Oh. Hintabang ra gihapon wa yun makatalikod sa kuan. Nanay. Yung ko dahil, ako yung nuna akong silingan nga dahil, kaluy ain taong ko dahil. Yung siya, naluoy bitaw ko na mo. Gawa pa ako maluoy, di ka na ko kagupon, di ka na ko tabangan, di ka ko maluoy. Bitaw. Dugang kaluoy pa. Pingon siya pong rimampod niya. Ay, putong sa among mga abot. Ingana yun na. Kaya ako, mahilig lagi ko ang mukaog mga prutas. Prutas. Kaya mahilig ko mukaog og kana bang mga saginganan na sa English. Isda. Between meals bitaw. Isna. Kana, di mo sa uno ng itlog. Kasi between meals man. Kanang Kanang snack lagi. timo ba? Timo. Timo. Ha? Kay naanad bang Timo ko ba ang snack? Ah, kanang mga bulanghoy, root man. crops. Lagi, mga bulang ko. ba? Piyan, tayo palit. Magsige siya ato. Kuan. Kanang, unsa na. Saging. Merkado, magpalit og saging, magpalit og Oh. brangkod, palit kamuti. Katulad yung lalaki, sa wa pa to siya kuan kustudiya. Oh. Maupod to siya, duha mo mag dadaanan pagkaon. Okay. Nga sila po maghatag na kong mga prutas. Karon kay nakustudiya man siya na lang. Muna usahay kung balangan ang ilang pagdas pagkaon, maingon siya. Pasaylo alang yung ko ni Nay, nga di yung ko maka hatod din he usahay og sayo. Kay daghang kong trabaho. Oh, unsa man 12 man iyang anak good Daghang night. kong trabaho, Nay. Oh, bilib pud kaniya kay 12 anak. Bilib jud pud kaniya kay bisag 12 na ang anak. Naapa jud siya extra ikatabang nimo. Aba, bihira na yang ganyang tao, very hero. Hero na kayo. Usahay lagi ko kay magsiyagit bang ko magtawag ko. Oh. Kung Gloria, dali kong luto, ginutong ko. Ay gigino. Pero kay ba pa kang muluto lagi. Makalong ako. Magkaluto ka sa usahay, pero ba ay kahoy, bisuran ko. Yang may Oh, tubig, kahoy. Okay. Bisuran ko. May tubig oh. Saan may tubig ninyo? Asa man ka mo kuha mainom? Kausan. Magsaud na ko kuwan. Saud kaguan. Nandisod na gay ko pagkaligo ba kay usahay rumbi pagkuhan. Di ko kaligo. Na usahay dadaan po ko. Katong din he patong nagkuan wa pa siya dito sa kuan mapriso makulong. Mauy tigakot lang na kong tubig. Kunya, Pero nalagay tubig diri Sa source. babae na bili na. Ah, nay atabay. Di Ah, nay ba siya atabay. magkahimo pagpasaan sa kantiner. Ah. Na ikaw sang ang iyang anak na naminyo na ninuo diya. Iyang among isugo ang pakuha og tubig. Nahurot naman. Oh my God. Una. Kaya nabuntag ko dagaan. Nakaligo ko ganyan kay ni Oh uwan my man. God. Magsaud ko. Oh. Nakaligo ko. Mo tayo guwapa di ay. Kaya mo na mag 93 years old makaligo pa siya gayon Sara. Makasilhig pa. Pero og mahilantan na siya kanang di na siya ako na yung ligo niya. Oh. Siya lang siyempre. ako pahugason Ay siya siya masakit diri. dali ra kay mo ayo pa imnon magtambal ayo na dayon. Dili Kaluyan dili man hingaw Di kami. kaluyan yun oy kay Anak baw kay ni mo ni siya. Anak nako, gamay pa. Ay. Anak unya bana. Ha? Oh. Bana Nay. ni mo. Bana nako. Anak niya ni. Dili ni anak ato. Iyan. Kini iyang anak. Kini Anak iyang namo, anak namo. Dili iyang anak, liwat lang. Liwat ra niya. Oh, tanawa ang dagway ana, kopya. Kita mo pareho sa Parehog mga dagway tanawa. Kita kas dagway. mga dato gid Malingaw ko aning, malingaw ko aning. Dato mig kasing-kasing nay. mga datos kasing Ang kasing. ang kap gipasalamatan nako kay pagkakita nila sa gipost ni Irish. Una, dato mos material. Unya, kay naa mo yung material, ang inyong kasing-kasing inyong gipareho. Nga, wa ninyo gamita ang inyong kadato sa kagwalingon lang ninyo. Kundi inyong gitabang sa uban. Mauna Kay kita, niingon man na di man ta kapasagdan sa Ginoo jud. Mo sa English nga for the expression of love, you share somebody what things you have. Imong ipaambit kay Oo. among isikataw kung naa kay imo. Oh. Naga pa na siya, Ana. pina siya mo istorya. Ha? Mo na Pwede expression sa usa Maayo ka kayo. pastor mo. nga Maayo imong kayo, isikataw, giyan tong ability sa pa. imong isikataw. In English na, Mo na, nga, Dili man. bulahan mo. Salamat Bulahan mo na, sa salamat buhay na. pa. Pastor na. Bulahan mo
Kay ang inyong mga ngalan tuan na sa libros Ginoo. Salamat, Abi, Nay. sa matag buhat ninyo kay giingon man aron nga every day God made for you. Make it blossoms to you a good work. Mo na. Ang Ang galing. matag adlaw nga ang Ganda. Diyos. Humot. Gibuhat Ang na Diyos ganda, kanyo. oo. Buhata Galing yun. Blossom. sa buhat nga maayo. Oh. Mo na. Nga Buta sa bulahan title mo. ka na, sa title dito Kay sa ang ano. inyong mga buhat naka-record na sa Ginoo. Oh. Tama. Kaya nanay. Ang galing ng mga sayings niya. I love it. Oh, Unsa man, unsa man, unsa may imong trabaho sa una, Dili Nay? reliyon Kasi ang- Atong mata pa ka. Ginoo man gud mag-grade sa ato Ako ni pagka Adto sa ano. Siya una. na nagbasa, siya nag-record. Sa Adventist pa ko. Oh. Usa ko kay Evangelista. Ah, okay. Adventista pa ko. Okay. Unya na kuan na naminyo na ko. Hindi tagaan niya po kung katungdanan Oh, na mahimo kong presidente sa Matalino Women's ito? Club Association. matalino. Presidente ko, maulino kaning inyong gibuhat. Amo ning gibuhat sa una. Oh. Oo, nahimo pa kong social worker, pero dili sa opisina sa field. Oo. Sa field kami. Kami ang maghatag sa mga hinabang katong mga flood victim, mga kuan kanang mga typhoon victim. Oo. Adto una mo tagaag hinabang ni adto panahon pa ni Garcia. Batanon pa ko. Oh, di Batanon ay. pa ko kaayo. Panahon si Presidente Garcia pa presidente. Oo. Kami gikuha nga maga kuan kay mo ra man ko grado wa ko sa opisina. Dito ko sa field. Field. Utang. Pero matalino, smart. Nya karon mga tiguang na wa na. Mm. Mao At na. least Dako nakamit gapon ka namo bisag di ka tiggawas. Napa kay namit nga mga laing tao diri sa imuha. Tanawa. Gisend mi diri sa imong atubangan karon, no? sa Biblia gayon kung unsay imong gidapugas imong pag-anihon. Mutuog yun ko. Kaya kung ako nagpugas og tabang sa akong isig katao, gitabangan na pud ko karon. Kay wa naman ko'y mahimo. Kamo po kay na Mo na. abang man mo. Kung unsay atong Makaani po mo mao'y sa atong pag-anihon. Oh. Dati sa biblical word. Kay nagpugas man ko ning pagtabang sa una, ako na puroy di tabangan. Tabangan. Ingana ra gyud ang Mao nga kinabuhi kamo, lagi. bulahan mo. Bulahan. Salamat Kay kamo nay. nagpugas ug maayo. Salamat. Makaani mo ug maayo. Salamat nay. Nasa Bible, ma'am. Thank you so much for your good words. Pamilya gud mo oy. Pamilya gud mi nga mo Aksyon aksyon. gud na yun ana. Nga ang pamilya magkauyon. Magkauyonay. Lagi. Nga uban nga matinabangon ang usawa ang bana po pagkadaw. Mo na. Nga na, mo'y problema. Matinabangon Gusto ang sa bana, asawa ang mo tabang o asawa po niya. Pagkadaw. Or gusto ang abana, ayaw ang asawa, dili pwede. Nagkahiusa gud mo. Naipanood ko yun sa Bulahan Bible, gud mo ma'am. kayo. Oh. Sa Kay ang Pinidayag inyong 3, kasing-kasing basahan niyo nagkauyon. chapter Sa Pili? 9. Pinidayag. Wala yung gaingon sa Pinadayag. The last book of Bible. Revelation? Revelation Oh. 3 verse 3 naghisgot niya og Philadelphia. Ingon ang Ginoo, nasayod ko sa inyong gibuhat. Nakita na sa Ginoo. Og taguan ka sa Ginoo sa panahon nga moabot ang dakong pagsulay sa tibuok kalibutan. COVID na hisgutan ana, ma'am. Wala maghisgot og gubat, ang gubat dungog-dungog man. Tungkulira sa una human sa gubat dungog-dungog. Pero karon nag-ingon ang Philadelphia diha sa Revelation 3 nag-ingon siya. Ako nasayo sa inyong gibuhat. Kini yung gibuhat, ma'am. Ilikay mo sa COVID. Kanang pagkamanggiatagon, pagkamatinabangon. Kung imo kinintuan, ingon ang diha sa Pinadayag 3, taguan ko ikaw sa taliabot nga dakong pagsulay nga mahitabo dinhi sa kalibutan. So mo na sa epidemic kanang biological weapon igubat karon. Unya gawas pa niya na doon na magud mo balik ang Ginoo. Niya na ta sa 7,000 years. Kay 2,000 Abraham, 2,000 pagkatao ni Kristo. Saka na putang 2,000. Di daw na puta 21. 21. So nakasunod na ta ang Ginoo na iwan 6 days at the labor. Ang Ginoo nagbuhat sa kalibutan unom, but in the 7th day is the Sabbath for the Lord. Mupul karon ingon sa Pinadayag, si Satanas gitaganaan lang siya unom kalibo katuig sa kalibutan. Kanang ikapito, mo na niya ang pagkuha nato. Mo na karon nga mag-prepare kita, everyone of us, mag-prepare kita. Musulti ta sa mga tao, dili man sila pasulti, pinagas yung sama sa iyong gibuhat,
Kinang iyang gisulti kay nagpugas ka man maani po na nimo og apil ka sa pagdaa sa langit. Apil ka sa tago sa COVID karon kay kanang COVID dili na mahitabo nato kung na kay gibuhat nga maayo sa mga pobre sa maani. Lagi. Tinuod yun. God bless mo, ma'am. Tinuod yun, sir. Thank you kaayo sa good word, sir. I will see that. Revelation, timanan na ako. Basahan na Philadelphia Okay, 3. church, 7 churches in the Bible. Oo. Ano man siya nga, ano man siya sa ano. Gipasangin lan. Na tungod sa akong matinabangon sir, number 1, gitabangan ko ni siya. Oh. Ang mga bata, ingon magod ang Bible, ako nasayod sa imong gibuhat. Nasayod ka sa imong gibuhat. Nasayod siya nga nagkir ko sa bata. Nga dili katong skateboard ba nga madalip sang Oo. sakay. Tiles biya tong Oo. katong anak katong nga nagipangutanan nimo ako itong bata. Kanto ka nang na-skateboard itong gigama na ko nga humok mabikil. Maghakot mo kog tubig dire ani. Oo. Unya panahon ting init walay tubig, so maghakot ko kamaluoy ko sa kong anak. Pag gigamaan ako dito aron di ko layo man tong kusina, dalon lang ako sa portahan kag ito lang dito. Unya gidiwlaan man tos mga bata. Ah. Pagka Sabado, fellowship Mm. 10 churches nag-abot, nag-unit meeting. Oo. Unya nahibong ko nga nagpipip ang truck. Kanaaman ko dulaan tong skits na nag-ilog di ang mga bata, luping man Ay, ang babae. di ko. Okay ra to kana may handle. Akatong skateboard, butanganan ako sa tubig, ito ra na ako tong galon kinisamahan ni. Oo. Ang bata giduduaan sa upat ka bata, dihapoy 1 year kapin, madakin as mabang sa Oo. engine oo, sa simento. May lamisa mo kung ginama dito kung maggama siya og pan or mag-baking siya sa pangakik niya himuon. Dito mabuandos ka dito mamatay ang bata. Mamatay mo. Unya ang bata dito nagsuot-suot siya og kanang lalaking babae nagdulag kalayo. Nagipungutan na kinsa nagtudlo nimo ani. Ako kuno. Oh my God. Ako man siyang gibadlong ayaw mo si nga man ni mga bata ah. Ayaw mo sigtanaw ng TV anang gakos-gakos. Gakos-gakos ba? Kay bata pa mo parehas diri dihay gi-football nga wala makapadayon sa pag-eskwela kay nagsigtanaw ana hanto na disgasya sila. Dito sa balay nakita anak ko, nagunsa da sila. Kulit kayo nga bata, sige pangutahanan. Kung nagduwa ko sila kalayo, unsa din ang kalayo, amurag magtiayon. Nga tao sila. Ano nakakita, dahil nakakita mabitong gibadlong tamo anang TV. Mura to na mangutanan na siya ko. Patahago ng bata si pangutanan, bright ba na siya pangutanan niya. Karon Pilang tuig na tong bata no? 7 years old pa to, nakaroon 8 na. Unya kini siya, sinati sa cellphone mo banos kuha ang mga cellphone ba? Oo. High-tech ni ba karon makatanaw na guna sila og mga Oo. bad nga talan-awon diya sa TV. Internet Ako yun, di ko kamo og cellphone, ako mahinog ipasanginlan. Wala. Pero abi nimo ma'am, nakaso ko diri wa sila makadulot diri. Kay daghan mo kong testigos. Unya daghang naka-formal dress ko, naka murag kanang maroon nga long sleeve, sapatos panit, naka-insert. Pero na, Una. gidetain kayo dito sa Saud? Ditain ko diag tulo ka bulan. Karon, andito na pod katong 3 months? gasugo mo ko nga patulong karate. Upat Nya ka kini ba? akong apo Dito sa nagpati-pati munisipyo naghilak siya mo sa. Ayaw ana pagsagang dong ug patiran ka down black ni ana nimo o sumbagon kay upper black. 2 months. Ni kalit man sa das maghapit kung Ay, maibot balik diri. siya? Wala. Sumbong ko na siya gihikap ko na ko yang bisong. Wala. Oh mo na siya. Di pangurtahan. Siya may, sa man tong ano, bakil? Kumiro 48,000 ang budget. piyansa. Karon na pod 48,000 na pod. Luoy ka na akong anak oy. Namaligya lang ko na siya kasabak cake, banana cake, chipon. Putla na Ano nagsuga. nga, Putla may na mix nanang karon mga giput. tao, no? Karon giput lang misuga 8,000 ang bayro noon. Karon nag-imbento lang taon ng bana og battery. Unya palit sa inverter. Mo dala ipaandar sa TV og katong sa kanang mag-blend sila. Mura to ipaandar niya ang battery. Tanawa lang kinabuhi. Pero ngano di ay nasuko mo ko si Satanas, ma'am. Basta mas imong gibuhat, suko si ani, tabang-tabang ka. Suko siya. Bayag? Suko siya. Nasuko siya nako ka ako musulti magikos ka matuoran, ma'am. Pero pasalamat ko kandito sa prisuhan giwali na ko may balita sa mga piniriso ug sa mga pulis. Diha mga adventista nga pulis gagmay pa sila. Karon diha iko balik mo sa Ginoo sa nagserbisyo mo. Bisan pa nagserbisyo mo, you are a professional. Kaingon na sa Ginoo sa Mateo 12:12, uyon sa kasuguan ang pagbuhat og mayo sa adlaw ipopulay mo si Jesus. Nakasukan sa mga pari kay nag-ayo sa mga buta masakiton sa adlaw ipopulay. Gihinan ng Jesus, mga kamo pakarong inon. Ang mga karnero ninyo kung mahulog sa adlaw nga Sabado, inyong kuhaon. Sabado.
inyong kuhaon. Pero labaw pa magbili nin tao sa adlaw sa karnero. So ako ni siyang ayuho. No na nga pakaron ingnon mo mga parasiyo, mga parit. So kini atong gibuhat na suko sa tanan sa imam. Suko siya nako kay matinabangon ko. Dili siya gusto og natay Maayong buhat. maayong buhat. Oh, kay gusto niya nga ang tanan tao mga matay kay nasayon man si Satanas ma'am, bright si Satanas ma'am. Ang wala makuha ni Satanas karon parang pagbasa sa imong hunahuna ug ang pagbuhi sa patay kana rigong duha. Dili gi siya makakuha niya na. Kana rigong pagbasa sa imong hunahuna. So pero gibasa ta niya action, gabitaw gi mo na action speak louder than word. Iya kang mahibaw kung asang weakness nimo hilig gani ka ng buhata, iya kang i-hypnotize. Ayan, tinuod na. Mo na siya. Pero karon dili siya makababag na to kay nagbuhat man tas may bulato. Wala ang Ginoo nag-ingon Ginoo man siya. naman nato. Ang Ginoo wala man siya maanhid. Maluwason ko gumikan sa imong reliyon kun dili ang Ginoo nag-ingon. Ako magakuha sa katawhan niya adto nagabuhat sumala siyang kabubuton. Tinuod na. Kung nahigugma ko kanako John 14:15, if you love me, keep my 10 commandments. Talaga. Totoo na. Kani istorya lagi pud sa akong bana ng imong istorya nga og maghimo tag maayo ngano man ning mura man tagpugngan sa Diablo. Oo. Iyon siya kanunay. Oh, naa iya kang Kanunay pakita. na mao ko ni ang obserbasyon. Mao Ngano na- man ning mao na natay siya- mao na maayong siya, Brad. plano murag nay Pero ingon mubabag. ayaw palupig kay sukli si Satanas kay mo karatil na siya dagan. Magiingon na siya in English na do your best and God will do the rest. Tinuod na. Kanang gisulti sa tiguang biblical na. Mabitaw ginana ko si Mare. Mare, di ko mananghid sa tiguang kay mananghid ko makuyapan niya na. Pinangga man ko ana niya. Ikaw na lang dito makir. Mako isang giinan mo. Pag human ato Mare, pagkaudto gidakop din ko. Nagdakop basket kay maghatod ko niya gidakop din ko sa pulis. Mabitayin mo nila. Ingon ko, sir, mangyo lang ko nimo sir nga gapusa lang ko. Kay mag-ilis kay baho pa ko gikan ko nangahoy, gikan diri nangahoy man ko. Hinlo man ni, ay garden man ni, hinlo man ni, hinlo man ni. Gidakop ko nakatod ako. Pwede sir nga matod ako dito ayaw na. Kung gikuha sa akong apo ang pagkaon gihatod diri alauna na to media. Nagidakop ko sir, ako isang ginang ko sir. Grabe po kasi Roy, imo man kung hangyo ko nimo nga mukaon sa ko. Magpagapos lang ta ko nimo. Wa ka sa wa mo ko kumasayod nga naaday ka sa Ginoo. Sorry lang kalo. Inana mo gud mi nga sa una dihay yung sorry ni dagan. So dili ko inana sir. Ayaw ko may ang tanang tao. Pero unfair naman kung pananglitan, wa man yun buhaton tong ano tapos unya ay. Ana mo ko binasuko niya nga kung Inano ano ninyo. padakaan ba. Oo. Naiga pa dako ana kasuwa. Luoy ka na si ma'am ug ako na siya ikiha og bali, moral damage, forgery katong iyang pagkiha sipyat ang pizza, dili man ako kihan og pagpakaulaw, moral damage kanang tulo. Dili maayo. Kung mahimo na moabot na 500,000. Unya wa sa ikabayad, priso gyapon Sa siya. Bible ka na bawal man kanang ka. Ang pangutana anak sa mga tao, Na yun ra ko kuan. bausan ako. Ingon na po ko nga, Nga naman, sabi na ko. maniilan tas panahon pero alang nako ang pagpasaylo na. Parehas mo sa Pero naaman ko'y anak God, naaman ko'y anak, naay ubang tao nga naglagot niya, kay bisan ng abogado, tigsyon sa pagtuo. Maluoy ko na akong masamong, tumbana atong inday bito nagtultol nimo. Kayo. Siya gyud nangitag kwarta karon sayo kay sa mo mata. Sagdila pa makita na ng kwarta. Kung okay ra man ko diri, day, okay ra ko diri sa bilangguan. Okay ra ko kay naluoy ko nila ba. Ano man kanang kaigsuon mo kuno sa pagtuo ano man. So ni lungga. Nga naman nga sukuman kaayo sa nimo. Pag abot dito sa simbahan, gihusay nami wa pa diha ang church leader, kanang pastor, kanang district leader, naulahi siya. Pag sulti niya nga sulti siya nga mo na yung gibuhat. Sulti siya ko. Tinuod man ang nakasulti ko. Pero nagpakuyap-kuyap din siya ako katiwas. So ang nominating secretary naka-record nga ni angkon ko. Ay. Maro ka siya ba? Wala ko tiwasa. Na otro pod ang district leader nga gi-reopen na niya kay gisulduhan ko siya. Kung district kung ikaw ang kura paroko, ikaw gi-assign sa napo ka iglesia nga nasakop ka, imo tong i-reopen. Nga naman suko naman kayo nimo tong ka ano nyo no. Ngano man unsa may hinungdan. Mo lagi kato lagi. Sa may buhat niyo, sa may ang inyong dating ano ja relasyon diay sa kanang ano. Ano man nimo. Instructor na siya sa kanang singing group. Unya wala sa maminaw sa rason usay punto. Kay ang bata na makak. Karon ba ang mga bata karon dili na biya katuan. Kusog na mamakak. Pero ang gobyerno kay ilang man ang anaon
Pero asubot ang po ko. Bata man. Ihinan ko sa akong masamong. Okay ra kapag mapresyo ka pa. Sa man tong ano mo nang Okay dako ra. mo tong kwarta tong ilang gustong pangayoon 48,000 ko na. Katong 40,000 mo to ang kuan dito gihangyo sa kanunay Piyansa na, ba? piyansa. Piyansa. Piyansa ba to? Piyansa. Piyansa. Sunod karon lain na po dito mo to nahitabo. Piyansa na pod. Piyansa na Piyansa po na po. ko 48. Mapildi na po ni siya, piyansa na sad. Yeah? Muna na Kasi pa magkaso. muna na ni kuan ko Sabay na, nilon oy. nilon in taon si Na- Inday. naano Abi sa- ni mo loan Inday, loan sa 20 mil sa Wala lang sila maluoy pod oy. nilon sa 12, nilon sa 6. Wa man makuha ang ta niya. Wag Initan lang, wag wag ko yun, gidakatat sa bata. Ngano mo touch ko sa bata nga hilero ba ko mo explicar. Yes ko. Kamao ko sweeto ni siya ka kanuna ko nabinsay ani sila ha. Unsa may basehan nilang kusog na kaso nga ano Ang punto ani na dekas ana suko ni siya ba nga yang bana atong 2019 kay bago pa tong sila nakasuod kay bago pa muna simbahan dia nga natuko dia sa sandingan. So dito magpamembro ni akong anak kay aron pod mabibo dito ba kay kani si Inday tigluto-luto ba di mo daw ko ayo gipagdinaw dai kay more blessing nga gihatag nimo more blessing nga gihatag sa Ginoo times 100 na. Kung magpugas ka usa kapuan ang maanin nimo 100. pero luoy ko Na karon nasuko na siya ba kay yang bana so maayo man ka Brad kay si Inday ni tabang ni support man nimo akong asawa kay di good ako lay sa ligang tanan nya ug kuan ni Brad kana day magmaligya mo saging magprito-prito ba suru-suru sa di man sa ana kay Dili siya. dili sa ana kay gusto niya kanang dinagko Ay. gusto siya dinagko kanang grocery ba karon tinuod man naa na sa tindahan sa Katagbakan naa sa karon mana yang hitabo na katuin ko sagdi lang kay maabot na diri kay missionary man ko ma'am voluntary sagdi lang katampagan ko na kay sa Bible ang asawa magmasinugtanon ngadto siyang bana dili kay ang asawa mo kung na siya plano mo sumbong si bana kung ang bana nimo nakasabot mo na siya pero di na siya ayag supaka kay ang bana nagsimbolo man na sa Ginoo kung imong gisupak nimo bana gisupak sa nimo ang Ginoo wa mo blessing pero mamati man ang bana kay may bisan pa may grado tungod kay naa may kanang sikreto nga kaalam gihatas Ginoo espesyal Mao. nga bisag wa kay grado taga ang kanyang kaalam Mm. unya muto siya nasuko sa ko ang iya kong gitarget kay ang iya nasay ko nako nga murasag nalain ba nga naglagot murasag kidibdib niya utong puntuha nagibusot man ako statement nito ang abogado unsa magoy source nga nung nasuko mo Suko, oh. mao ni siya nga nisumbong iyang mga bana makadaghan diri kay wala ka Brad under siya under the saya siya ba moto nga mao na siya source ang religion Papresyo. ang ano pa yung kanong karet ka anong ka igsuon mo sa pagtuo bitaw. So man niya kontra. Di ba bawal ka na nung sana sa Bible ka na? yes bawal Sa Bible ka na. na Ang ayaw Ginoo- ano ang yung Ayaw igsuon pagdala sa og pagtuo. halad ngadto sa templo kung aduna pa kay gikasungi. So duola dito ang imong gikasungi, pakighusay dito, human usa pa ka muhatag dito sa Ginoo dabaton. Pero ayan ko Ji, ayaw na si dito Ji maluoy ko sa kung masamong baka hilumon man na. Ayaw na Ji, naglagot ko ba? Nya nagbahad pa siya nga iya kong sukmagon. Nako. Unya kaluoy sa Ginoo ma'am. Praktisado ba ko ana ma'am? Allah. Diha sa prisuhan walay makabuntog na ko karon diha. Bisan dinis prisuhan. Mga buntog na mga dito sa kabang na ko lubong din. Tinuod na. Muna nga gatuon ko ana sa material gatuon ko sa Ginoo. Mare, salamat kay Mare. Muna nga Siya man na to ni. mao na hinungdan. Si ano, siya man na to siya. Nala, salamat tadang ninyo. Unsang orasan na ba di ay? Time check. It's 11:04. Ang Diyos mag-uban ninyo. Ano, 11:04. Karon kay wa naman nahurot naman tong among gasa kay wa man ni magdahom makanit nimo. Muadto sa ami mo palit mi ginagmay para nimo, ha? Aron na kay Kamu makaon ang diri. bahala. balik kami na, Dili, balik mi. ha? Sige nay. Balik mi ha. Sige nay. Karyot mo balik rami, ha? Sir ha? Sige. Oh, unsa na tingani mo sir? Nakalimot na pud ko. Jonathan Mama. Mama? Jonathan. Si ang katapusan Mama ang katapusan. Si Mama. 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 Jonathan. Mamak. Siya man to na itabuni mo na. Jonathan Mamak. Makahinay kong abogado niya no. Kung abogado niya siguro dili maayo. Okay man. Ano pildiman mo?
wala mapildi, wala okihi diri ang kay wala sila kadaog diha kay sayop ang lapitsa. Kato na pong sa sandingan diri mo to nitabo. Ang ikaduha ko to yung puro karase ko nga bisa puno na ko niyang kwan. Mo ano mo dito sa ano, mamalikmig para sa kanya. Magtuloy sa merkado. Tuloy sa Oy, merkado. daog mo dito ha. Daog mo dito? Daog mo dito balay ha. Daog mo dito? Pero di ba balik ka dahil kukunin mo number? Amo na og man pud mi kay among kuaog number ba ug asa ipadala. Sige, salamat kay sir. Sige. Okay. Kawawa ka naman. Nabasa na tayo. Sana nagdala tayong bihisan. Oh my God! Anong klaseng ano to? Lakad. Babalikan natin si Ma'am Feli para sa cellphone number or contact number para sa mga magbibigay ng tulong ay sila na ang kumontak sa kanila dito direkta. Okay? Ma'am! Arita, arita. Nabasa ka na? Nagsumod na mi. Kanang ibalik ni kay. Pag kanang litan, tabang nimo, asa may number nimo ma'am. O asa man nimo ipadala. Ano lang, ano lang. At punta. Luciana ba? Oo. Luciana. Asoy? Oo. Number 9 0975 09 75 Tanong nga ba ha? Okay? Oh, wala na. You're welcome. What ko kami sa merkado kay nakita na mo buoy ko dito. Amo ka magyatag ko na ng gasa diri mo palit mo client para dito ko doon. Kaya, balik kami sa tunan. Sa palawan
sa lipod ang Ginoo. Sige. Bye-bye. Kung ayaw mo. Let's go. Ta. Naglakad ka ba? Saan ka? Oh my God! Grabe ang lakas ng ulan! Madulas tayo ha, malumot ang kalsada, malumot. Oh. Malumot. Tingnan mo naman yan, nabaha na tayo anak ko. Ito na yung sinasabi nung mama na, ayan, nagalit na tuloy. Sabi ni Sir Jonathan na, pag may ginawa kang mabuti, ayaw ng jablo. Kaya, ay, ginagawa niya ng, ano, sige. Yan. Kawawa naman ang anak ko, basang-basa oh. Ang cameraman natin, basang-basa. Oh my God. Nabasa kami talaga. Ang damit ko oh. Oh, as in naligo talaga. Ay, biglang ano, bumuhos ang ulan, ang lakas sobra. Tingnan niyo naman ang beauty ko. Beauty para. Ang beauty pa ba yan? Parang basang sisiw. Oh my God, di bale. Sige, lilipas din yan.